Si Jesus mingon, unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Diyos ug ang pagkamatarong kay ang tanang mga butang igadugang ra kaninyo. Luzon, Visayas ug Mindanao, kutob sa mga taong pagsibya ug sa tibuok kalibutan, mayong adlaw kanatong tanan. Kini si Jerry Leonardo makig-uban usab kaninyo nining tulmanon pagmata katilingban. Okay? Sa dili pa kita magasugod sa atong mga issue karong adlaw, ato sa ning hatagan sa pagdagad kining atong sponsor ning tulmanon na dalit kaninyo sa Cebu First Realty Venture. Ang Cebu First Realty Venture matawag kini sa 0956 336-7059 pinaagi ni Krisya Kabatingan. Usa kamo kung gusto kamo nga makaangkon o kundo units, mga panimay, tawag lang sa 0956-336-7059 pagita si Krisya Kabatingan. Ingon man ang Dion Motor Traders. Ang Dion Motor Traders naa kinimutang sa San Siangco Street, Cebu City o aduna kini sangang buhatan sa San Siangco Street, Cebu City, human sa Talamban, San Isidro, Talisay City, Consolacion, Compostela ug sa Danau City nga gipanag-iya kini ang Dion Motor Traders ni Juni Kabatingan. Ingon man ang Dot Homes Appliance and Furniture, Wilkris Appliance and Furniture nga giduma ni Juni Kabatingan. Og ang Dion Motor Traders dealer kini sa Yamaha, Suzuki, Kawasaki ug Honda. Busa kung gusto kamo nga makaangkon o brand new nga motorsiklo, duo lang sa Dion Motor Traders. Okay, mga kaigsunan, ako karong hisgutan karon ang kining team Norman Anure diha kini sa Mantalungon, Barili, Cebu nga si Barangay Captain Norman Anure uban sa iyang mga barangay councilor nga karon nagasugod na sa ilang pagkigbugdaw sa politikang lugaynon dinha sa Barangay Mantalungon. Dili kalimod, kini si Barangay Captain Norman Anore, taas na kinig kasinatian ug daghan na usab kini og natabangan ug ang iyang mga gipamuhat ng mga proyekto dinha sa Barangay Mantalungon, Barili, Cebu nakita ug nadayag na. Niya ang iyang mga kauban sa konsiho sama ni Analim Villasencio, mo kini ang usas mga konselor ni Barangay Captain Norman Anure sa iyang line-up karon. Og si Jose Florante Anure, og si Real D. De La Piña, og si Kenneth George B. Tampos, Evangeline Sikuya, og si Anasita si Gloria, og ang si Nelson E. Larubes. Mao kini ang mga konsihal sa team Norman Anure diya sa Barangay Mantalungon, Barili, Cebu. Ug ang iyang iski chairman si GBU Saviliano, ug ang iyang iski councilor si Evans Truibi Abakia, ug si Joanna Faulin Magkusta, og si Cristel Ani Magadulunis, og si GC Kit B. Tangulamos, og yung man si Lawrence Nubal, James Vincent Dihos, og si Catherine Reyes. Mao kini ang mga iski councilor diha sa Barangay Mantalungon, Barili, Cebu uban sa team Norman Anure. Nga matod pa ni Barangay Captain Norman Anure, padayon ang kalambuan, kahapsay, kalinaw o kasadya sa Barangay Mantalungon. Og siya pagyud midasig sa pagingon nga buhat ang pasultihon, dili ang sulti maoy pabuhaton. Mao kana nga tinuod gayud ang gipanulti o ang tima ni Barangay Captain Norman Anure kay daggahan naman siya og nahimo dinha sa Barangay Mantalungon, Barili, Cebu. Nga karon umaabot October 30 magapili naman kita og atong mga barangay captains
dili lang dinhi sa Rayon City kundi sa tibuok Pilipinas barangay eleksyon kita. Muna nga awhag nako sa tanan ng mga botante nga pilia og ayaw gyud kamo pagpalingla sa mga mob sa mga politiko nga magpapili pa ka barangay kapitan. Kundi tan-awa ninyo ang ilang mga gipamuhat ug ang ilang mga plataporma sa kaayuhan sa ilang mga barangay. Mao ni karon ang usa sa atong isgutan kining barangay eleksyon nga umaabot. Uban ni Barangay Captain Norman Anure sa Barangay Mantalungon, Barili, Cebu. Ug ako sad nga isgutan kining mga sunod-sunod nga mga pagpanghitabo diin ang atong mga kababayan-an, mga kabatan-unan natong kababayan-an gipang lugos nagkasugod kini niadtong Riami Tukmo nga gipatay kini o gilabay diha sa basurahan. Ug ang karon ang kaso na file na ug ang atong dunay mga tumaw nga lain nga mga ebidensya ug akong pagtuo pagpanglawgaw kini sa kaso nga gipahil sa kapulisan. Og ang lain na sab nga biktima sa pagpanglugos o gipatay mao kato si Charmaine Flores nga gilubong na kagahapong adlaw ang patay glawas sa usa ka batan-on nga dako ang iyang tinguha nga mahimo siyang usa ka professional apan sa linuog nga pamaagi gikutlo ang iyang kinabuhi o nataral na sa hukmanan ang suspitsado. Mao kini nga nagsunod-sunod nga mga panghitabo diin ang atong mga kaigsuonan, mga kababayan-an, mga batan-on nga pangluguson. Mao kini ang espiritu sa daotang espiritu nga kinahanglan yun nga iampo kini nga kining espiritu nga naga lihok dinhi sa atong nasod o sa tibuok kalibutan. Espiritu kini sa yawa nga mao ang tuyo ug tumong, mao ang paglumpag ug pagguba. Mao kini ang usa sa ato nga isgutan karon ug karon bag-o lang dinha sa lahog sa kaganing apas duna usay batan-on nga matud pa gitabangan kini gilugos sa mga kainom. Mao kini ang atong awhag sa atong mga ginikanan nga pagmonitor sa ilang mga anak, labi pa mga batan-on pa nga nagsugod kini sa pag-inom-inom hangtod na hubog ug unya miresulta ngadto sa dinautan nga binuhatan nini mga batan-on nga kalakin-an nga kainom ra usab nga matud pa silingan ra usab sa maong biktima. Ug karon giimbestigahan na kini sa atong mga tinugyanan sa balaod dinha sa Station 4 sa Mabulo Police Station kining maong trahedya o panghitabo nga lain na usab nga biktima sa pagpanlugos. Mao ni nga ako kining nahisgutan karon kay nagsugod nga ang panghitabo nga nagsunod-sunod kini nga mao nga trahedya ang atong mga kababayan-an atong mga kaigsuonan nga kababayan-an luguson og patyon og katunga nahitabo ni Riami Tukmo nga gilabay kini og sa linuog nga pamaagi gigapos kadto siya ug gisuod og karton og gilabay. Nasundan kini ni Flores kang natong nagilugos og gipatay dinha sa Barangay Bunga, Toledo City. Mao kini ang usa sa himugso karon nga ako karon gisgutan nining tulumanon pagmata katilingban kini nga mga panghitabo nga
ingon niini. Ha? Mao nga ato karong awhagon ang atong mga kabatan-unan labi na panahon sa kagabhion nga unta likayan ninyo bisan pa man ang inyong suod nga higala nga mag-uban kamo panahon sa kagabhion ug mag-inom-inom. Kay nahitabo na kini karon bag-o diha sa Barangay Apas, Cebu City. Doon na ni mga angan pero dili sa nako samtang nag-imbestigar pa ang atong mga tinugyanan sa kapulisan diya sa Mabulo Police Station. Muna unsa may mga investigasyon ini ato kining nuntan ug ato kining ipadayag dinhi sa atong tulumanon pagmata katiningban. Dili tiaw kini mga panghitabo nga nagsunod-sunod ningon ingon ini nga mga dinautan nga mga buhat. Mao na awhag nako sa atong mga kaigsuonan, mga atong mga kababayan na liba mga batan-on nga kun mahimo kun ganahan gyud mo nga mag-inom-inom inyong pilion ang membro sa inyong pamilya o suod sa inyong pamilya aron sa ingon dili mahitabo nga dunay mga trahedya nga mosangpot sa dinautan nga pamaagi labi na karon kini nga natong mga kabatan-unan karon nga dili gyud nato ikalimod na mugna ang maong krimen gumikan kini sa illegal drugs. Mao kini ang sentro dili lang dinhi sa Rion City kundi sa tibuok nasod ug sa tibuok kalibutan. Kining drugas mao gini usa sa mga hinungdan din ang atong krimen wa kini hunong ug nahimong mga biktima ang atong mga kabatan-unan nga mga kababayan na diin luguson ug pamatyon. Maigay kini-kining nahitabo dinha sa Barangay Apas nga wa patsya nila ang mao nga biktima. Kay lagi silingan mo ni nga nga doon na kita nahibawan nga ang ginikanan ini nagapanuko sa pagpaimbestigar sa atong mga tinugyanan sa balaod kay kumo mubati kini og kauwaw og kahadlok kay lagi silingan. Ug ako sang iawhag kaninyo mga ginikanan labi kani nga may anak nga na biktima dinha sa Barangay Apas nga giblugos tungod sa pag-inom-inom sa mga kabarkadahan o silingan nga krimen kini. O krimen man kinahanglan nga dili kamo magpanuko pagsulti sa kamatuoran ngadto sa atong mga tinugyanan sa balaod aron mataral kini sa hukmanan kini nga mga kabatan-unan nga naghimo sa linuog nga pamaagi pagbuong sa kadungganan pagguba sa kadungganan sa maong batan-on nga babae. Mao kini karon ang usa sa akong hisgutan ni ining tulumanon. Kay dili sayon kung membro sa imong pamilya maigo og ingon ni ini nga klase sa krimen kining pagpanglugos og dili paigo patsyon ang nahimong biktima. Kining ilang gibuhat labi pagpatay aron sa ingon sa ilang huna-huna nga matabunan ang ilang mga linuog nga binuhatan nga human sa ilang gibuhat nga ilang patsyon nga dili mabutyag ang ilang gibuhat nga krimen. Diha kamo masayop, kamo mga kriminal. Unsay nahitabo sa kamatayon ni Riami Tokmo atong balikan ang akusado nabilanggo na nataral na sa hukmanan kay dunay mata ang kamatuoran ug mugawas jud kini. Mao na nga kamo nga mga muhimo o nagplano pinaagi sa
gamit niya ng illegal nga drugas ug pag inom niya ng ilimnong makahubog, ha? Tarunga ninyo ang inyong pinsada ug labaw sa tanan. Magampo kamo nga dili kamo mahitumpawak sa kadautan niining kapanahunan nato karon. Ha? Nagmahal ang palaliton ug unya ang krimen way hunong, ha? Nagkagrabe ang krimen nga nahitabo dinhi sa atong nasud karon. Mao kini ang usa sa mga dili tiaw ug subo kayong palandungon ang mga nahimong biktima, ha? Niining buhat lihok sa demonyo, ha? Mao kini karon ang usa sa atong gihisgutan ini atong tulmanon pagmata katiningban. Okay, sa dili pa ko mo padayon sa unahan, ato sa nangatagan sa pagtagad kining atong tulmanon, dalit kaninyo sa Cebu First Realty Venture. Ang Cebu First Realty Venture pinagi ni Kusya Kabatingan, matawag kini sa 0956-336-7059. O gusto kamo makaangkon kamo og condo units o mga panimay, tawag lang sa 0956-336-7059, pangita si Kusya Kabatingan. Ingon man ang Dion Motor Traders. Ang Dion Motor Traders nakinimutang sa San Siangco Street, Cebu City, ug man ang Home Appliance and Furniture, Wilkris Appliance and Furniture, nakinimutang sa San Siangco Street, Cebu City, ug gipanag-iya ug giduma kini ni Juni Kabatingan. Ang Dion Motor Traders doon na kini sangang buhatan sa San Siangco Street, Cebu City, Talamban, Cebu City, San Isidro, Talisay City, Consolacion, Compostela ug sa Danao City. Ang Dion Motor Traders distributor kini kun dealer sa Yamaha, Kawasaki, Suzuki ug Honda. Una kung gusto kamo mga makaangkon og brand new nga motorsiklo sa sayon nga pamaagi, adto lang sa Dion Motor Traders. Okay? Ingon man ang team Norman Anore. Ang team na Norman Anore pinaagi ni Barangay Captain Norman Anore dinha sa Mantalungon, Barili, Cebu. Padayon karon nga naghimo sa ilang gimbuhaton, labi na gyud sa pag-agni sa atong mga kaigsuonan diha sa Barangay Mantalungon, nga inyong tanawon nga gibuhat ni Barangay Captain Norman Anuri alang sa inyong kaayuhan dinha sa barangay. Sa akong naibawan, kini si Barangay Captain Norman Anuri, libre ang iyang gihatag nga serbisyo ngadto sa iyang mga konstituentes dinha sa Barangay Mantalungon. Libre ang barangay clearance, unya kung dunay mamatay duna kini ipaabot nga ngadto sa pamilya sa namatyan. Ingon niya na ang gibuhat ni Barangay Captain Norman Anuri dinha sa Barangay Mantalungon, Barili, Cebu, nga ang iyang barangay iya kini gipalambo og iyang gihatagan sa mga proyekto ang atong mga kaigsuonan dinha sa Barangay Mantalungon, Barili, Cebu. Amo na sa karong eleksyon, mag-eleksyon man kita sa barangay, inyo gyud pilion ang kasaligan ug andam nga mutabang kaninyo. Dinha example lang sa Barangay Mantalungon, Barili, Cebu, ni Barangay Captain Norman Anore, ingoman sa iyang mga line-up sa konsiho. Ni running Barangay Councilor Annalyn Villasencio, Jose Florante Anore, Ruel de la Piña, Kenneth George Stampos, Evangeline Sikuya, ug Anesita Igloria, ug inguman ni Nelson Larobis. Mao kini ang mga konsehal ni Barangay Captain Norman Anore dinha sa Barangay Mantalungon, Barili, Cebu. Nga ang iyang tima padayon ang kalambuan dinha sa Barangay Mantalungon, unya ang kahapsay ug kalinaw ug ang kasadya sa Barangay Mantalungon
Mao kini ang iyang ipakita ug ipadayag dinha sa Barangay Mantalungon, Barilay, Cebu. Barangay Captain Norman Anure, maabtik, kugihan ug andam nga mutabang sa iyang mga kaigsunan dinha sa Barangay Mantalungon, Barili, Cebu. Bueno, mga kaigsunan, ang atong mga kinugyanan sa kapulisan, karon nga padayon ang atong mga kapulisan sa kini ni ang gun ban, kaya mao man gini ang buhaton sa atong kapulisan, pag magsingabot ang eleksyon, duna gyoy gun ban nga pagahimuon nga balaod aron pugong kini sa krimen, kaya dili man gyud kalikayan nga duna karoy mga politiko nga mugamit og puwersa aron lang makupta niya ang posisyon kung gusto siya, kung unsa may ang gusto nga posisyon. Karon kay barangay eleksyon, nagsingabot ang barangay eleksyon, atong mga tinugyanan sa balaod padayon kini sa ilang gimbuhaton, himo kini sila og mga checkpoints sa nagkalaing-laing dapit dinhi sa Region 7, sa probinsya sa Sugbo, sa lalawigan sa Bohol, sa Siquijor, sa Negros ug dinhi sa Cebu City. Ang atong mga tinugyanan sa balaod naa kana nagmuntar og mga checkpoints aron pugong sa mga dunay tinguha paghimo og dinautan nga pamaagi. Mao kini karon nga atong tinugyanan sa balaod, dunay mga nadakpan nga dunay mga kalapasan nga dili mahadlok bisan pa man na ang presensya sa atong mga tinugyanan sa balaod magdada kini og armas. Mao na nga atong awhag sa atong mga kaigsunan nga aron dili makalabuso ang inyong pagkatao, dili kamo masud sa bilangguan, ayaw gyud kamo pagbuhat og mga dili maayo nga kalihukan nga makapataral kaninyo ngadto sa bilangguan. Kay hugot ang atong mga tinugyanan sa balaod, labi na gyud nga padayon ang mga krimen nga nahitabo dinhi sa dili lang dinis dakbayan sa Sugbo, kundi nagkalaing-laing dapit nga krimen, matag karon og unya mutumaw gyud kini tungod sa mga atong mga kaigsuonan nga naa naggumon ni ana nga ginadili nga drugas. Mao lagi kana nga kini niya nga drugas, mao kini usa sa mga makahimo, makamugna ug kadaot sa atong isig katawo gumikan ni ining mga illegal drugs. Mao na nga kung mahimo, daghan na kayong mga public officials gani sa pamunuan ni kanhi President Rodrigo Roa Duterte nakigubat kini sa illegal drugs. Daghan, di gyud ikalimod ang nahimong gipamatay tungod kay involved sa drugas. Karon padayon ang atong mga tinugyanan sa balaod sa pagpugong o sa pagpanakop sa nahimong sindikato ni ini nga drugas. Apan daghan sad kaayo nga hutong sa atong katilingban karon nga mituaw, miawhag nga ibalik si President Rodrigo Roa Duterte kay sa panahon ni Rodrigo Roa Duterte, ni President Duterte, sa panahon niya wa gyoy petty crime nga nahitabo. O karong panahon na ang atong President Bongbong Marcos nag-usa ka tuig kapin naman sa iyang
pag duma sa atong nasod nga Pilipinas, din siya ang presidente, misaka ang petty crime. Ug niya ang atong palaliton mimahal, ang atong produkto sa lana padayon jud kini nga miusbaw. Ug doon na say hugon-hugon nga usbawan pagyod ang atong produkto sa lana. Mao kini nga asa na lang unya padung ang atong mga kaigsuonan nga mga dili makasarang ang mga way mga trabaho karong panahon na. Ug doon na may mga trabaho nagsweldo lang sa minimum nga suhulan matag adlaw. Nga dili paigo kung doon na may membro sa pamilya bisan duha ka buok. Mao kini karon nga atong kalisdanan sa kalisod sa panginabuhi na sinati na sa atong mga kaigsuonan kay nagmahal ang bugas ug ang produkto sa lana. Hapit kada semana sa akong naibaw-an mga 8 na ka usbaw sa atong petroleum products nga misaka. Mao kini karon nga doon na pa'y hugon-hugon nga muusbaw na usab. Mao ni nga usa sa mga ato nga muni gingon nga magtinabangay kita. Magampo kita nga dili gyud kini mahitabo nga kita mawagtangan, magkalisod sa panginabuhian ug labaw sa tanan ang kalisod sa pagpangita ug pagkaon nga nasinati na karon sa atong mga kaigsuonan. Mao ni nga ang atong presidente ato kining iampo nga unta malamdagan siya kung makahimo siya og maayo nga balaod nun pagsumpo ni ining kalisod nga atong gisagubang karon. Nga unta ang atong produkto sa lana ma-control niya kini. Nga dili kini magsigig lag usbaw, magsigig usbaw, magsigi og saka ang presyo sa atong produkto sa lana. Unsay mo abot kanato sa umabot nga mga adlaw? Mag-antos sa kalisod ang atong kinabag-an nga mga kaigsuonan nga niya sa pinakaubos nga hutong sa katilingban nining nasod nga Pilipinas. Mao kini karon nga usa sa mga isyu nga karon nasinati na sa atong mga kaigsuonan nga gikinahanglan jud kini og maayong mga ideya sa atong mga public officials nga maoy naghimo nini busa atong tabangan sa pagampo nga makakuha sila maayong nga mga ideya pinaagi sa Espiritu Santo sa atong labaw makagagahom nga unta malamdagan sila og dunay mga maayong ideya nga dili na muusbaw pa kining atong mga produkto nga atong gamit sa matag adlaw nga tanan. Mao kini karon usa sa akong mga tema nga gisgutan dinhi sa Tulmanon pagmata katilingban. Okay? Sa dili pa ko manamilit, ako sang hatagan sa pagtagad kining atong sponsor nito Tulmanon nga Cebu First Realty Venture. Matawag kini sa 0956336759 pinaagi ni Kusya Kabatingan. O gusto ka mo makaangkon ka mo mga condo units, mga luho nga panimay, tawag lang sa 0956-336-7059 pinagi ni Kusya Kabatingan. Ang Dion Motor Traders na kinimutang sa San Siangco Street, Cebu City o giduma kini ni Juni Kabatingan. Ang Dion Motor Traders dealer kini sa Yamaha, Honda, Kawasaki o Suzuki. Busa kung gusto ka mo nga makaangkon og brand new nga motorsiklo do lang sa Dion Motor Traders. Doon na kini sa ngangbuatan sa San Siangco Street, Cebu City, Talamban, Cebu City, San Isidro, Talisay City, Consolacion, Compostela ug sa Danau City. Ingon man ang Team Norman Anore. Ang Team Norman Anore diha sa Mantalungon, Barili, Cebu. Ato kini nga kay atong awagon ato mga kaigsunan nga diha sa Mantalungon
nga atong sublian ang Team Norman Anore kay diha ni Barangay Captain Norman Anore mapadayag ang mga proyekto o sayon nga pagpanarbaho dinha sa mga constituentes nga Barangay Mantalungon kay si Barangay Captain Norman Anore libre mohatag siya libre nga mga certification dinha sa iyang barangay sa Barangay Mantalungon, Barili, Cebu. Osbon ko, Team Norman Anore sa Mantalungon, Barili, Cebu. Okay, kini si Jerry Leonardo. Moingon kaninyo nga daghang salamat sa inyong pag-view o pagpaminaw o pagtan-aw nining tulumanon pagmata katilingban. Dalaygon ang Diyos.